Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Humhum ni Marua. Ay, thank you kay niya pala siya. Hello, Gabriel. Hello. Uy, tagat diya. Uy, hello na tao. Ikaw lay tagad, kay mauwaw ko. Kawas pa, imo man ang crush. Um, mm. Hello, Gabriel. Ikaw laging usan, no? Wala ka makigdungan sa imong kauban sa production? Miyaw naman sila. Ay, ka-cute yun niya. Uy, ang mga mata day at iba na. Nagdaw kami here. Oh, uy. Uy, ayun sa katiha. Kalit magkagtiurok, gwit. Nga naman eh, uy. Nga naman eh. Kalita lang nanindog akong balhibo karon. Ah? Nga na magkahana. Ay, tungod nga lini kay nakita na nako ang atong crush. Sige Muna na lang ko ninyo. Ay, kanugon. Miyo na magbarog. Da, hadlok to nimo. Sige na, mag-order na tagkaon. Ah, Sige na. okay, sige. Kay, doon na para makaisulti na ako. Niyay mong kape dong. Manang. Huwag kita ba sa'yo pagsultis tinuod ni Marla? Maning, daga na ang imong anak. Dako na na. Kamauna ng mudaan ng klasihas problema. Pero nabalakal ako sa posibleng niyang buhaton. Kinahanglang imo lang siyang pahimang nuan. Nga dili mo buhat o mga butang, nga dili ka mahibaw. Pero angay kang magpasalamat nga wa na gyud siya mo bangon nga matug. Basig tinuod ang isulti doktor nga bihiling niya sa bata pa siya. Nga mohonong rin kung mag-edad na siyang 12. Oh, tinuod gyud bitaw. Wa naman siya mag-sleepwalking pag edad na niya 13. Mayong tag, magdayo na lang na. Hoy, ang tungog ka diha. Uy, unsa man naghunaw na kang Gabriel? Hilom dihawi. Pulos na lang dyan na Gabriel ang imong bakbak. Ang gwapong gud kay siya, tay. Sige na. Unsa may problema nimo? May nadiskubrihan ko kagabi, Elchin. Ha? Unsa man na? Ang mga butang ni Mama. May ako nadiskubrihan nga gitaguan gid ni Papa. Unsa mang mga butanga? O nganong gitaguan gyud ni sa imong amahan? Kay mao ni mga butang nga ang katapusang nahikap ni Mama sa dayo na niyang kamatay. Unsa? Marla, unsa lagi ng mga butanga? Karaan niyang typewriter. Ug ang katapusan niyang gisuwat sa bond paper. Ug ang katapusang mga butang nga gikuhaan niyang pictures sa dayo na niyang kamatay. Ang karaang sudlay ug karaang pugong sa buhok. Nanguhak pictures ang imong inahan sa mga karaang butang? Oh, mga butang sa museum. Nye, sa museum gyud? Maulagi. Sa museum nga nasunog sab ang katunga. Nganong gikuhaan man ning hulagway sa imong inahan? Maulagi. Mao sa day pangutanan ni Papa. Marla, mahimo bag
imong danon ugma ang mga karaang butang nga gikuhaan og pictures ni mama nimo? Sige na, please. Kay mao na lang ni akong subject nga gamiton sa among session. Unsa man ang session? Basta. Dala lang ugma ang pictures. Unsa? Gusto mo tanong ang imo amiga sa nagkuhang picture ni mama nimo? Sa makaraang butang sa museum? Opa. Nga naman ko no? Kuan, nag-study mong good na si Elgin anang mga paranormal activities. Unsa? Mamasid lang ko nga makatabang siya. Nga matubag na ang atong mga pangutana. Kung nganong namatay si mama sa tuok, nga wa man gid ko makakita sa mituok. Ha? Please pa, huwag man na lang ko kadiyot ang mga pictures. Okay. Butang ka na sa mong inahan, Marla. May katungod ka kung unsaon na nimo. Thank you, pa. Laban na akong uoy. Elgin, niya ko idang torta pagtagsa mo sa imong amiga. Okay. Salamat, Gabriel. Sige. Excuse una nimo ha. Ala, uy. May pagtingin yun itawhanan na mo. Kaya nagunaw na yun siya panghatag og torta. Elgin! Jin! Ah, Nanang ipangayon mong pictures. sa dili pala na ako dawaton. Dawata o na ning torta. Uy, diin man na nimo. Ay, hatiin pa. Ay, tagaan na. Sige na, tagaan na dayon. Mahimo ba, Elgin? Ay kuglangan na. Tanawan ni mga pictures kay mong ipangayo, Hala. Ako na ning torta. Ako na lang ingnon si Gabriel nga wa ka mo dawat. Iyar ba yung giklaro nga para ato ning duha. Tagsa tayo ning torta. Bebe, iulin na ako, be. Hoy! Ah, Uy, sa ba? Ayaw ko pagin-ana. Be, ambi na, be. lagi. Ay, sige na. Tanawan ng karaang butang sa pictures. Uy, Noon sa magka, ngano nagkurat magka nga, nagtutukan ng mga pictures? kakaraan na tuod ini da. Mao na ang sudlay og pugong sa buhok, agisikretong gipictura ni mama. Unsa? Mao ba? Hala. Unsay una-una mo, anak? Wa ko'y mahula na ang katarungan kung ganong gikuhaan ng hulagway sa imong mama. Gawas nga, gusto siya magpahimog sudlay o pugo nga parehas ini. Hilom, uy. Hay naman ang imong gipanghambog nga espiritista ka. Hoy, ay panapi na, oy. Kay sumugon niya ako sa mga kaubag boys din sa trabahoan. Elgin, please. Tabangay kong research kung unsa na mga butanga. Kay mao na ang nakahasol sa kong inahan. Og sa honghong. Honghong? Usay honghong? Sa adlaw nga namatay si mama, nagsigik ni reklamo nga doon ay magsigig honghong niya. Sigurado ka? Ha? Marla? Aray. Huy, kasakit pa ni mo kinunitan. Sigurado ka bang nakabatig honghong ang imong inahan? Muna'y sulti ni Manang Inday. Ug bidagan si mama sa kwarto. Ug mo na to, Elgin. Namatay na siya itong hikayo na. Usa may namatyan sa imong inahan? Atake sa kasing-kasing yun? Dili. Usa man di ay? Gituok siya. Namatay siya sa tuok. Unsa? Namatay? Kinsa ba sa bang nagtuok sa imong inahan? Mao na ang nakapahibong sa kong amahan. Kaya wa ko'y kasulti nila.
Nganong wa man sab kay ikasulti? Di makaka sa pagkamatay sa imong inahan. Elgin, may sikreto kong isulti nimo. Pero ayaw nang ipanabi sa uban, ha? Uy, nganong manabi man ko nga best friend man ta? Elgin, sa kamay pa ko, sleepwalker ko. Unsa? Mauna, mubangon ko ug mulakaw ko nga natug. Unya, inigkamat ko na kugbuot. Wa ko'y mahinumduman bisan kamay. Unsa? Mauna, Elgin. Hala, Say hala. kuya biya nang mag-sleepwalk ka. Ha? May nabasahan kong article bahin ng mga sleepwalker. Mubuhat na sila mga butang nga dili sila kahinumdom nga nakabuhat sila ini. Pero hangtod ba karon mag-sleepwalking ka pa? Dili na. Kutob na ko sa edad nga 12 anyos nga nag-sleepwalking. Karon, damgo na lang og daman sa kamatayon ni mama ang akong nasinati. Hala no? Ay, tuod friend. Ako ning dadon ang retrato, ha? Kaya ako ni patanaw sa kong kauban nga mao gyud eksperto sa mga paranormal activities. Pero sigurado gyud ka nga nakabati og honghong ang imong inahan? Mo na isulti nilang papa ug manang inday na ako, Elgin. Hala no? Nga naman di ay, unsa may problema kung doon na kay mabating hunghong? Magsultil tag-usab. Basta ugma, may bawnak ka. Maning, Oh, sa sunod tuig di ay mo retire na ko. Ikaw, unsay plano mo sa kinabuhi? mo retire na sab ko, attorney. Oh, Di pa ko ganahan nga mga mo og laing abogado. Tuod, may lakaw ta karong gabi eh. Ha? Asa naman sa ta, attorney? Nahinumdum ka sa tigwa nga nagpatago nako sa mga dokumento sa usa ka karagbay ug luna. Kinsa kinito nga ni attorney? Si retired attorney Delo. Oo, to de. Nga naman, attorney, doon na ba'y problema sa luna? Ngayang gipabantayan ni mo? Doon na ba, attorney? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.